Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Good! Maldito na ba kaayo ang takway sa amahan ni Piolo? Kaletse bayaan ni... Uy! Musulti na mo lang ako sa tinuod, no? Pero si Sir Paulo, patyon sab ko niya kung musupa ko niya. Oh, shit! Unsa may akong buhaton? Hoy! Tay pa! Asa magkapaingon? Ay, sa CR! Kagiluod ko, kasukaon ko. Ha? Oy! Paingon sa gawas ng putahan na, oy! Dara diring CR, oh! Alibi-alibi, kay uban na di ka dire. Hapo-hapo na ako ang imong buko-buko. Kung musuka ka na. Ha? O, sige na, suka na. Kasukaon ka man ka, ha? Ana di anang bawl, oh. Ali, be. Iduko ka ng imahang ulo, diha, ana. Ay, tay pa, uy! Nga namang iduko man ang akong diha sa bawl. Kanang kuan, makasukaon ko sa baho, ana. Buhi na akong uoy. Ay, kasukaon ka manggug ka, ha? Ay, lagi. Pero, makasukaon man ko sa bawl. Ikaw ko na iduko, diha, be. Nya ka ng kuan. Ipaduol na imang naong di sa bawl, di ba ka makasukaon? Ay, asa ka magyud ay kuno musuka. Anang lababo nga kamay? Anak di ko. Ay, dili man na sukaanan. Anya ka diha man ang akong gusto? Dili lagi na sukaanan. Adam ang kadiha manghilamos, tutbrasanan man na diha og uban pa. Pero dili ka diha musuka kay kita ka, ha? May filter ka na diha. Dili na para sa mumha. Ay, pagbuot. Uy, kung anak ko musuka diha, kakasukaon ako. Be, padaplin, be. Ay, pastilan. Yung kining mabdos, dili yun, masabot. Ana, hala. Ikaw ray kasukaon nga, nakaantos pa na. Nagsige pag yung kagtabi diha. Sabak man sa kayo kape. Musuka na ko, maong pahawa na diha. Ay, ani na lagi ko sa ibang loyo. Hapo-hapon ta ka. Biskot, pinintikwangaw eh. Bahala na. Kuuto na ko ang akong tutunan. Araw makasuka ko. Oh, kada, be, hapo-hapon te ka. Ay, nga nung gikuot pa nag-ibot tutulan. Uy, magsuka ka, ana. Ay, pagbuot, kilailain matag-style nga musuka. Oh, ala. Gahit yun yung ulo ni Mabdos, ay. Kaloon. Ay, musamot yung kanaong kaloon. Kaya gikuot man na ni mong imahag tutunlan. Uy, tay pa. Ansa man? Ang ako mga igsuon nga ng Mabdos sa una. Musuka, laway raman pulas. Agi mong suka lagi. May pakapin mong panset. Unsa? Ay, salamat nga niya, anak yung ka. Ganina pa ako nagpaabot ka mo abot ka, sir. What do you want? Si daddy ni mo pa. Why? Nagplano si dadong ko sa Dr. Ugma aron ipa-check up ko nung ko. And so? Anso? Saan man ako? Nga dili man ko tinuod nga mabdos. Masakpan ko. Is that my problem? Ansa? Ay, hala, ha? Ako ra day maproblema, ani. Dili day kaapil nga imo man yung plano. My plan? Gibayaran ka. And so do your job. Minatay nga nagbaklay. Mitalikod na ako. Sir, tay pa, sir. Ayaw na pagbiya, sir. Sir. Di ba lang ko ni mo tabangan? I already help you. Asa dapit? Keeping you alive. Oh, sir ba? Ay, anak ko, sir, God. Wala ba
na ako kung pugsong ko sa imong amahan ugma nga dadung ko sa doktor. Just say you don't want to. Nya mabugos man. Your body, your role. Dili siya makapamugos kung dili ka. So get out of my way. Samtang wa pati ka matukmod. Sir. Kung pamabdusan na lang ako ni mong tinuod. What? Aron matinuod ba ang imong giingon nga mabdus ko? di ba, sir? Maayong akong ideya, sir, dili ba? Ano? Unsa na? Tara? Tara? Let's go? Oh, let's go. Mag-anak ta, sir. Oh, asa man? Sa imong kwarto o sa ako? You're so funny. Oh. Katawanan bitaw kuno ko. Ingan sila. Kay may pagkakomedyante man ko. Sir! Sir Paulo, ako liog ay akong tuk. Sir! And you think you're funny? Sir! I wouldn't waste my sperm sa usak ka puta nga sama nimo. Gibayaran ti ka. So, do your job well. And don't you dare use me o diktaran ko sa angay na kong buhaton. Cause nobody dictates me. Ay! Scared? Dali kang nakapanabon sa unaw. Miyanak ka mong gudong sagpo. O dali sab kang nakapanagang. Why? Payangay ka bang anugnan sa imong dagway? Nga sobra pas guba sama sa imong pagkababae? You filthy whore? Bayang bayaran. Dili lang lawas, kung dili lakip ng tibok pagkatao. O bitaw! Puta bitaw ko! Pokpok ko! Buring! Tinuod nga, ubus na nga ako pagkababay. Pero karon lang kumibati og tumang kaubos akong pagkatao. Let's siya makani, uy. Kalisod nagsulbad ang problema, ha? Namukpok man gani ko, aron masayon ra ang kwarta. Katakan noong kun mong lisod kay problema, pauluha ka. Animal ka, wisit! Leche! Pist! May balik siya sa iyang agi. Dili na ako. Sir, may tayo ka. Tell me. Daghan na kayo ko nasulti ni mo ganina, sir. Uy, unsa pa may angay na kung isulti ni mo nga, dili ni mo ikasuko. Why do you like that bastard? Ha? Si Piolo. Ngano nakagusto ka niya? Kay gawas nga gwapo siya. Buotan siya, responsable, matinabangon, manggiluyon, manggihatagon. I also have all those traits. Hala ha? Sure siya? Na ako nun niya ang tanan akong gisgutan. But-buton! Gwapo ra ka, kay parehas bugnaw ni Piolo. Pero layo ra kay kakinaiya niya. Ug never nga makagusto ko sa parehas ni mo. Che! Sakit akong liog kanina, hap. Bantay lang ka makabawas ko ni mo, oh. Pero, kanusa pa ka, no? Kanusa pa ka ako makabawas? Biskot! Kahadlok pa sa mga tao din niyo, uy. Muulit na lang tingali ko sa amo, uy. Mamukpok na lang kong klaro. Duol pa ko sa akong manghod. Makaatiman pa ko niya. Inday. Ay! Ginoo ko! Ay! Noy, oy! Hala ka, Noy, no. Mulupad man sa espiritu na ko ni mo, oy. Mukha litra magapangablit niya sa akong luyo. Ay, pasayro ako nga nakalitan ka. Pero kagalihan ako nakakita ni mo din o ba ni Sir Paulo. Ah. O karon lang kumidoon nga, bibiya na siya. Ganina na ka?
sure ka? Biya Kukun mo, oh. biya na din eh. Samtang may higayon ka pa. Unsa? Dili mo gustuhon nga mabahimong kabahin ng maong pamilya. Ha? Biya kini. Pero unsaon? Imo na ka ng problema. Tanawara, gitagaan sa kunyag problema. Oh, unsa ko ni dinhi? Uso na ni dinhi nga magsulbad og problema nga mag-inastara? Huwag na makatabang na ko dinhi. Ay, wa na ahak na. Unsa man taon ning nasudlan akong problema, uy. Ganong gidamok man sa ko dinhi dapita. Usaon pa man ako pagbiya dinhi? Kung sa akong pagbiya, mamiligro ko. Dili lang ang ako kinabuhi, kundi lakip na ang kinabuhi sa akong manghud. Naglagot na ko ha. Naglagot na ko. Bugat na ba kayo pagpasayan ako sa mga problema? Namang managsuon o niya gatagan pa noong kung mas lisod pa yung kayo sulparon. Naglagot na ko ba? Naglagot na ko. Naglagot na ko. Lord, tabangi ko. Dili pa taong ko gustong mamatay. Kaya may manghod pa yung taong ko na kinahanglan ako. Promise, Lord. Makalikawas lang ko gikan dinhi. Dili na ko mga ambisyon nga makauyab ko ni Piolo. Mangita na lang ko laing lalaki nga gwapo sa buhay. Sama ni Jericho. Palingkawas lang ko dinhi, Lord. May abli sa gate. Husto, bahala na. Mudagan ko, mulayas ko. Dili na ko dinhi. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!